Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausa pa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Isaiah chapter 43 verse 25. Ang giingon diri, "Ako ug ako mismo ang nagapapas sa imong mga kasalanan, tungod ug alang kanako, ug dili ko na hinumduman pa ang imong mga sala." Atong tanawon ning takna sa kahaponon, una, ang mga hataganan sa kaluoy sa Ginoo. Ikaduha, ang buhat sa kaluoy sa Ginoo. Kining giingon sa atong teksto, "Ako ug ako mismo ang nagapapas sa imong kasalanan." Ikatulo, ang rason o hinungdan sa kaluoy sa Ginoo. Kining giingon sa atong teksto, "Tungod ug alang sa akong ngalan." Ug ikaupat, ang buhat sa kaluoy sa Ginoo. Ang giingon diri, "Dili ko na hinumduman pa ang imong kasalanan." Una, atong tan-awon ang mga hataganan o ang mga makadawat sa kaluoy sa Ginoo. Ug hinaot nga paminawon nato kini og duro. Wa ta kahibalo kun duna di ay naminaw nato karon nga mga tawo nga ang ilang bansag sa ilang kaugalingon pinakadaotang makasasala niining kalibutana. Hilabihan na kaayo ang ilang paglangoy sa wanang sa kasalanan ug naminaw sila sa atong programa karon nga bugat kaayo ang kasing-kasing nga adunay kahadlok nga wala nay kapasayloan paalang kanila. Well, paminaw higala tungod kay pagahisgutan nato karon ang maluluyong gugma sa atong Dios. Kung muatras ta og basa sa bersikulo 22 sa atong teksto, tataw natong makita mga higala nga ang mga hataganan o pwedeng makadawat sa kaluoy sa Ginoo mao ang mga tawo nga dili mainampuon. Ang giingon diri, "Wala kamo musangpit kanako o Jacob, apan nabugatan kamo kanako o Israel." Ug dili ba dunay mga naminaw sa atong programa ning takna sa kahaponon nga mga dili mainampuon? Posible nga kining tawhana maantigong morisait ug mga pangadji. Pero sa ilang kasing-kasing wala gyud sila nagampo kundili ga-recite lang og pangadji. Higala, posible nga ikaw nagkinabuhi hangtod karon nga wala pa gyud makalitok og tinuod nga pag-ampo sukad masukad. Ug kung nakaampo ka man mausahay, napugos lamang tungod kay aduna kay problema og balatian. Pero ang pagkamainampuon wala gayod sa imong kinasuluran. Mao nga kun okay na ang imong pamati, dili na pud ka musangpit sa Ginoo. Ang tao nga dili mainampuon wala pa makabaton kang Kristo sa iyang kasing-kasing. Pero higala, kung gikondinar nimo ang imong kaugalingon karon, ug gikaguol na nimo ang imong kahimtang, ayaw na kahugno sa imong dughan tungod kay adunay kaluoy ang Ginoo alang kanimo. Wala kamo musangpit kanako o Jacob, apan nabugatan kamo kanako o Israel. Mo kini giingon sa bersikulo 23.
Pero ang giingon sa bersikulo 25, ako ug ako mismo ang nagapapas sa inyong mga kasalanan tungod ug alang sa akong ngalan. Sunod, kining mga tawhana nagatamay sa pagsimba sa Ginoo. Matikdi ang mga pulong ni ining bersikulo ha. Nabugatan kamo kanako, o Israel. Ug dili ba mao kini ang pwedeng ikaistorya sa daghang mga tawo, mga kahigalaan? Gitamay ninyo ang pangginoo nga mga butang, gidumtan mo ang Ginoo, nabugatan kaniya ug wala kay paghigugma sa pag-alagad kaniya, ug mahitungod sa adlaw ng igpapahulay o adlaw sa pagsimba, dili ba bugat kaayo sa imong dughan ang pagpundo sa simbahan ug pagpaminaw sa pagwali sa pulong sa Ginoo? Excited kaayo kang maligo sa dagat sa adlaw Domingo, pero sa pag-adto sa simbahan, bugat kaayo ang imong bagtak ug mga tiil. Dili lang kay ang mga pangginoo, dili matahom alang kanimo, kundili kabudlayon pud alang kanimo. Pero kung kumbinsido na ikaw nga kini dako kaayong sala atubangan sa Ginoo ug hinulsulan mo kini ug nangandoy na ikaw nga makahiling kawas gikan sa gahom niini, higala paminawa ang pagpakig-istorya sa Ginoo kanimo ning takna sa kahaponon. Ako ug ako mismo ang nagapapas sa imong mga kasalanan tungod ug alang sa akong ngalan. Ang Dios dili magdumili sa iyang paghatag kanimo og kapasayloan saad kini niya higala. Matik di pag-usab ang ilang kinaiya. Sila ang mga tawo nga dili mapinasalamaton. Ang giingon sa verse 23, wala ninyo gidala nga ri kanako ang inyong mga karniro, ingon nga mga halad nga sinunog. Ang ipasabot ni ini mga kaigsunan, dili sila mapinasalamaton. Naara sila og dawat ug panalangin gikan sa Ginoo, pero wala sila kasing-kasing nga muhalad sa Dios sa ilang mga halad. Midaghan na ang ilang mga binuhing hayop, pero bisan og nati nga karniro, wala sila makahimo sa paghalad ngadto sa Dios. Higala, gitandog ka ba sa Ginoo karon? Giatiman ka kanunay sa Ginoo sa matag adlaw, pinaagi sa iyang gahom, pero wala gani ka kaawit ug pasalamat kaniya. Ang imong giila nga tinubdan sa imong mga panalangin nga nadawat ang swerte. Ug nagpataas ikaw sa imong kaugalingon nga naangkon nimo ang tanang butang tungod kay kugihan ka ug abilidaran ka. Samara nga giingon nimo nga wala kay dapat pasalamatan sa imong mga naangkon karon. Mao kana ang imong kinaiyasukad kaniadto. Wala ka nakapasalamat sa Ginoo, ang Dios sa langit ug sa yuta. Wala ka nakahimaya kaniya, pero sa imong kaugalingon dili mabangbang ang imong pagpasidungog sa imong kaugalingon. Apan higala, andam ang Ginoo nga mupasaylo kanimo gikan niining maong sala kung tinuod ka nga mahinulsulon ug mangayo og pasaylo tungod kay ang iyang gisaad sa atong teksto, ako ug ako mismo ang nagapapas sa imong mga sala. Dugang pa kining mga tawhana matud pa sa Ginoo mga walay pulos. Ang giingon sa verse 24, wala gani ko ninyo pasidunggi sa tambok ninyo nga mga halad, apan gisakit ako ninyo sa inyong mga kasalanan. Higala, pangutana ang imong kaugalingon, unsa bay imong nabuhat alang sa Dios? Hala, basin og nahimo ka hinuong hinungdan sa pagpakasala sa mga anaa sa imong palibot. Nahinumduman ba nimo nga ikaw ang nahimong hinungdan nganong bisyoso ang imong anak karon? Tungod kay kanunay nimong gisugo sa pagdagkot sa imong sigarilyo, so na-practice na punog panigarilyo, or kanunay nimong gisugo og palit og tanduay sa tindahan, basin og gasige ka og pamalikas, unya naay bata nga nakadungog nimo, unya nakakaton ang mga bata og pamalikas pud gumika nimo. Unsa kahano kung ang mga batan-on nga nauna nimo og kamatay ug nagaantos na karon sa impyerno ug kanunay kaniyang mahinumduman ingon nga hinungdan nganong nagwanang siya sa sala? Higala, gitandog ka ba sa Ginoo karon? Pero bisan pa niini, gitugutan si Pastor Jeremias sa Ginoo sa pagbatbat sa iyang pulong alang kanimo. Ako ug ako mismo ang nagapapas sa imong mga sala ug dili ko na hinumduman pa ang imong mga sala. Mao kini giingon sa Ginoo nga akong gibatbat kanimo ning takna sa kahaponon.
Ug dugang pa adunay mga tawo nga pwede silang pagatawagon nga mga makasasala sa sanctuaryo. Usbon ko mga higala, mga makasasala sa sanctuaryo. Unsa may pasabot ni ini? Mga tawo nga nagdako sa Kristohanong simbahan ug panimalay, dili ignorante sa kamatuoran apan mitipas gihapon sa ilang dalan. Alang kanako sila ang pinakagrabe nga mga makasasala. Kristohanon ang ilang mga ginikanan, matinud-anon nga nagtudlo kanila sa pulong sa Ginoo, pero ila gihapon nga gisalikway ang pagkamatarong ug nagkinabuhi sa kasalanan. Mao sila ang mga makasasala sa sanctuaryo. Oo mga kahigalaan, ang pinakagrabe nga mga makasasala mao ang mga makasasala sa sanctuaryo, tungod kay nagpakasala sila batok sa kahayag ug sa kahibalo. Dili sila ignorante sa Biblia. Gadako sila sa Sunday School, gadako sa DVBS, nakadungog na sa dili na maihap nga higayon sa mensahe sa kaluwasan, pero karon mao pa man gani ang number 1 nga salawayon sa katilingban ug gitamay ang pulong sa Ginoo. Higala, ikaw ba kining gihulagway karon sa pulong sa Ginoo? Gitandog ka na ba sa Ginoo karon ug sa dakong paghinulsol nangandoy sa tibuok nga kapasayloan gikan sa Ginoo? Kun mao, usbon ko ang pag-ingon sa ngalan sa atong Dios, ang iyang gipamulong kanimo sa atong teksto, ako ug ako mismo ang nagapapas sa imong mga kasalanan. Ug dugang pagayod mga higala, adunay mga tawo nga nakapabug-at sa kasing-kasing sa Ginoo. Ang giingon sa verse 24, gipabug-atan ko ninyo sa inyong mga sala. Nakita mo ba ang tawo nga sa una aktibo kaayo sa Pangginoo, pastor pamangani ang uban, pero karon na backslide na ug nagkinabuhi na sa kasalanan. Pero kung kanang tawhana mubalik sa Ginoo uban sa dakong pagpaubos ug pagpakiluoy, ang saad sa Ginoo nagpabilin, ako ug ako mismo ang nagapapas sa imong mga kasalanan. Backslider, kung kinsa ka man, balik sa Ginoo ug kaluy-an kaniya. Iyang papason ang tanan mong mga kasalanan. Misaad siya nga iya kining kalimtan hangtod sa kahangturan, dalaygon ang iya ngalan. Mao kini mga kahigalaan ang mga kinaiya sa mga hataganan o makadawat og kapasayloan gikan sa Ginoo. Ikaduhang punto sa atong pagpamalandong karon mao kini ang buhat sa kaluoy sa atong Ginoo. Nakita na nato ang mga tawo nga paghahatagan sa Ginoo sa iyang kaluoy. Karon unsa man ang buhat sa kaluoy sa Ginoo? Una, buhat kini sa kapasayloan. O kining matang sa kapasayloan gikan mismo sa kasing-kasing sa Ginoo. Ang giingon sa atong teksto, ako ug ako mismo. Ang kapasayloan nga gikan sa Ginoo mao lamang ang kapasayloan nga musaler, tungod kay wala nay lain pang makapasaylo sa atong mga sala kundili ang Dios lamang. Bugal-bugal higala ang imong pagpangumpisal sa pari, uban ang pagtuo nga napasaylo ka na tungod kay nakapangumpisal ka na sa pari. Kung nakasala ka na ko ang usa ka tawo, mahimo ko siyang pasayloon, pero kung nakasala siya batok sa Dios, dili ko makapasaylo niya. Nganong ako man mo pasaylo niya nga sa Ginoo man siya nakasala? Sa Ginoo siya nakasala, nganong sa ako man siya mangayo og pasaylo? Sa Dios siya nakasala, nganong sa pari man siya mangayo og pasaylo? Ang bugto nga kapasayloan nga musaler mao ang kapasayloan gikan sa Ginoo, dili sa pari, dili sa pastor. Pero kung ang Dios ang muingon kanako, anak, gipasaylo ko ikaw, nan igo na kana higala. Ang Dios lamang ang bugtong nga makapasaylo sa tinuod gayod. Ug iya kining gihatag nga libre pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Dugang pa, ang matang sa kapasayloan nga ginahatag sa Ginoo, usa ka kapasayloan nga bug-at ang garantiya. Ang giingon sa atong teksto, ako ug ako mismo ang nagapapas sa tanan mong mga kasalanan. Kaduha gayod giusab sa Ginoo ang pulo nga ako ug ako mismo. Mura ra ba og miingon ang Ginoo nga ako na ning nakigistorya kanimo, ayaw na pagduda. Ang usa ka makasasala nga gipahigmata sa Ginoo sa peligroso niya nga kahimtang, mura og dili makatuo niini nga maayong balita.
Mao nga ang Dios na mismo ang nag-ingon, ako na ning nagsaad nimo. Nadungog ni adtong panahon ni Alexander the Great nga sa matag atake niya sa usa ka syudad aron sakupon kini, nagbutang siya og suga sa gate sa maong syudad. Kung ang mga lumulupyo sa maong syudad mo surrender sa dili pa mapalong ang maong suga, dili niya sila patyon, pero kung mapalong ug una ang suga, adisir sila mo surrender, patyon niya silang tanan. Pero ang atong Dios, mga kahigalaan, mas manggiluluyon pa kay ni Alexander the Great. Tungod kay kun mohatag rasya ug grasya, samtang gasiga pa ang gamayng suga. Pero kung pagkapalong niini, wala na'y grasya pa nga iyang ihatag, asa kahatapudyuto no? Adunay mga naminaw siguro karon nga 70 o 80 anyos na. Available paghihapon ang kaluoy sa Ginoo alang kaninyo. Mga lolo, mga lola, hapit na mapalong ang inyong kandila niining kalibutana, jutay na lang ang pabilo nga nahabilin. 70 anyos na nga nagkinabuhi ka sa kasalaanan, pero available paghihapon ang kaluoy sa Ginoo alang kanimo. Pero kung maunahan ka sa imong pagpanaw nga wala gyud ka nakig-uli sa Ginoo, wala na'y paglaom paalang kanimo. Mao kanay prangka nga pagkaistorya. Duol sa Ginoo samtang available pa ang iyang kapasayloan. Nakig-istorya paghihapon siya kanimo karon nga nagaingon, ako ug ako mismo ang nagapapa sa tanan mong mga kasalanan. Matikdi pagayod nga ang kapasayloan nga gihatag sa Ginoo, kapasayloan karon mismo. It is a present forgiveness. Wala giingon sa atong teksto nga ako ang magapapas sa imong mga sala, kundili ako ang nagapapas sa imong mga kasalanan. Ang pasabot niini karon mismo. Ang kapasayloan maangkon nimo higala karon mismo. Adunay mga tawo nga nagtuo nga imposible kunong mahibaw-an nato niining kinabuhia kung gipasaylo na ba ang atong mga kasalanan. Pwede ra kunutang mulaom pero wala pagayod kunoy nakahibalo bisag usa. Pero higala klaro kaayo sa pulong sa Ginoo nga iyang ginapapas ang tanang kasalanan sa iyang mga katawhan karon mismo. Iya kining buhaton sa takna mismo nga ang usa ka makasasala mutuo ug musalig kang Kristo alang sa kaluwasan. Gibayra na ni Kristo didto sa cross ang tanang silot sa sala ug ang tanang mutuo ug musalig kaniya pagaisipon nga matarong atubangan sa Ginoo. Dili pud nako pwedeng palabyon ang kamatuoran nga ang kapasayloan nga gihatag sa Ginoo sa tanang nagsalig kaniya usa ka hingpit o kumpleto nga kapasayloan. Pananglitan kun aduna kay nautangan ug imo siyang giingnan nga wala na gyud kay ikabayad, unya mutubag siya nga bueno, pwede ka na akong ipapriso. Ug mutubag pagayod ka nga wala jud kay ikabayad. Bahala na siya kung unsa iyang buhaton kanimo. Pananglitan ug muingon siya og kung mao ka na, ako na lang i-quits ang tanan nimong utang, ayaw na pagproblema. Sigurado akong mga tarungan gyud ka ug muingon ka nga hala tinuod ka, imog yung i-quits tanan bisag dako kaayo ang akong utang nimo. Unya muingon siya og tinuod lagi. Pero tungod kay murag dili ka makatuo, mangayo ka og pruweba. Unya muhimo siya og kasulatan nga gipanotarize pagayod sa abogado isip pagpamatuod nga dili na siya maningil nimo. Gitangtangan ka na niya sa gapus pagkadako kaayo nga panalangin. Pero labaw pa ni ana ang gibuhat ni Kristo sa tanan niyang katawhan nga tinuod nga naghinulsol. Aduna siya'y libro nga gisulatan sa tanan nimong utang sa iyang atubangan tungod kay imong gisupak ang iyang balaod. Apan pinaagi sa dugo ni Hesukristo, gipapas niya ang tanang ordinansa nga nahasulat niini batok kanimo. Gitangtang niya ang salaod sa mga nagsalig kaniya ug dili na gayod siya maningil pa alang niini pag-usab. Karon sa hamubo lamang gayod ang ikatulong punto sa atong pagpamalandong ang rason sa kaluoy sa Ginoo. Ang pangutana sa usa ka makasasala, nganong pasayloon man ko sa Ginoo? Sigurado ako nga walay rason nganong iya kong pasayloon tungod kay wala man ko'y nabuhat nga bisag unsa aron mahimong takos sa iyang kaluoy. Apan paminawa higala ang giingon sa Ginoo,
dili kanako pasayloon tungod ug alang kanimo, kundili tungod ug alang kanako. Pero Ginoo, kung ibutang ako sa panon sa imo mga katawhan, gamay ra kaayo kog mahimo sa pagpangalagad kanimo sa umaabot. Tungod kay nahatag naman ako ang mga pinakamaayo kong mga katuigan sa pagpangalagad kang Satanas. Siguro ang mga salin-salin na lang sa akong kinabuhi, dili na tamis alang kanimo, Ginoo. Ang tubag sa Ginoo higala, dili kanako pasayloon tungod ug alang kanimo, kundili tungod ug alang kanako. Pwede ra baya nga wala ka sa akong gingharian? Kung gustuhon nako, pwede kong makahimo og tibuok banay sa katawhan aron mga lagad kanako. Pero bisag wala pud sila, Dios gihapon ko. Wala ko nanginahanglan sa bisan kinsa. Ug sama kanila makapasaylo ako kanimo tungod ug alang kanako. Wala ba'y paglaom alang sa guilty nga makasasala niini mga higala? Dili pwedeng mga tarungan si bisan kinsa nga ang iyang kasalanan dako ra kaayo aron pasayloon sa Ginoo. Tungod kay ang kadako sa sala dili mao ang tan-awon sa Ginoo, tungod kay ang Dios mupasaylo dili tungod og alang sa makasasala, kundi tungod og alang sa iyang balaan nga ngalan. Nakadungog na ba ikaw mahitungod sa usa ka doktor nga mibisita sa usa ka tawo nga adunay balatian ug miingon ang maong tawo, wala ra ba ko ikabayad nimo, dok? Unya mitubag ang doktor, dili man ko maningil nong, kinaluoy ra gyud ning akong pagtambal kanimo. Gawas pa, gusto pud ko nga ma-improve ang akong abilidad sa pagpanambal. Walay kalainan alang kanako kung unsa kataas ang imong pagkinabuhi. Gusto lang na akong masulayan ang akong katako sa pagpanambal ug mapahibalo sa tibuok kalibutan ang akong abilidad sa pag-ayo ug mga balatian. Gusto na akong mahimong inila ang akong ngalan isip banggiitang doktor. Ug maupod ka na ang giingon sa Ginoo. Gusto na akong mahimong inila ang akong ngalan isip usa ka maluluy-on nga Dios. Mao nga higala, bisag unsa ka pa kadautan, samot nga mapasidunggan ang Ginoo sa imong kaluwasan. Dangup dayon karon kang Kristo, bisag kinsa ka pa, bisag unsa ka pa kahugaw, walay gi-require ang Ginoo kanimo nga imong buhaton aron ka maluwas. Ang giingon sa Ginoo, tungod ug alang kanako, ako kang pasayloon. Karon aron sa pagtapos niining atong pagpamalandong, atong tan-awon ang saad sa kaluoy sa Ginoo. Ang giingon sa katapusang mga pulong sa atong teksto, ug dili ko na hinumduman pa ang imong mga kasalanan. And I will remember your sins no more. Adunay pipila ka mga butang nga dili mahimo sa Ginoo. Bisag tinuod nga ang Dios gamhanan kaayo, pero dunay mga butang nga dili niya kayang buhaton. Dili makapamakak ang Ginoo. Dili niya kayang biyaan ug pasagdahan ang iyang mga katawhan. Dili kayang pakyason sa Ginoo ang iyang saad. Ug niining atong teksto makaingon ta nga ang Ginoo dili mahimong makalimot sa bisan unsang butang. Imposible ba sa Dios ang paglimot? Kitang mga katawhan limtanon kaayo, pero ang gamhanang Dios makalimot. Giihap man gani niya ang tanang kabituunan sa kalangitan, bisan sa buhok sa mga tawo kahibalo siya sa exact nga number. Unya moingon ta nga ang Dios makalimot? Well, in a sense dili makalimot ang Ginoo. Kahibalo siya nga imong gibuhat kini og kana nga sala, pero tinuod pod nga ang Dios mupili nga dili na niya hinumduman pa ang imong mga kasalanan kun mutuo ka ug musalig kang Kristo. Ang giingon sa atong teksto, ug dili ko na hinumduman pa ang imong kasalanan. Una sa tanan, dili na niya silutan pa ang iyang mga katawhan sa adlaw sa paghukom gumikan sa ilang mga sala. Ang mga Kristohanon daghan kaayong mga tig-akusa kanila. Sa adlaw sa paghukom, number 1 si Satanas nga muingon nga kanang tawhana makasasala na kaayo. Ug muingon ang Ginoo, dili na ako mahinumduman nga makasasala siya. Mga tarungan si Satanas, ha? Kanang tawhana mi rebelde nimo, mi tunglo pagani nimo. Mutubag dayon ang Ginoo, dili ko kadumdum tungod kay gisaad nako kaniya nga dili ko na hinumduman pa ang imong kasalanan. Ang konsensya sa tawo muingon nga tinuod lagi na Ginoo, nakasala gyud ako batok kanimo ug grabe pagani kayo. Ang tubag gihapon sa Ginoo, dili ko kadumdum. Giingon ko nga dili ko na hinumduman pa ang iyang kasalanan.
Mga higala, bisan pa og ang tanang demonyo sa impyerno musinggit sa dalunggan sa Ginoo ug mag-akusar sa mga magtutuo niya, pwede kitang maka-stand boldly nga ang atong Dios dili gayud mudumdum sa atong mga kasalanan. Ang giingon sa Romans chapter 8, who shall lay anything to the charge of God's elect? For God does not even remember their sin. Ang maghuhukom dili makadumdum sa sala sa iyang mga katawhan. So kinsa may musilot? Bisag unsa pa kita kadautan, gikalimtan na sa Ginoo ang tanan. Kinsa may makapadumdum sa butang nga gikalimtan na sa Ginoo? Ang iyang giingon, akong ilubong ang imong mga kasalanan sa kinailaluman sa kadagatan. Dili sa mabawong mga dapit nga pwede pang mabingwit ni bisan kinsa. There are no such things as sins recorded against God's people. Gipapas na kining tanan pinaagi sa balaang dugo ni Jesus. Limpyo na sa tubangan sa Ginoo ang tanang mga magtutuo ni Kristo. Ikaduha, ang buot ipasabot sa dili na hinumduman pa sa Ginoo ang kasalanan sa iyang mga katawhan mao kini. Dili na niya hinumduman pa aron iya pa silang pagadudahan. Adunay usa ka tatay nga naay anak nga badlungon ug salawayon, pero usa ka adlaw miuli ang iyang anak nga badlungon sa ilang balay nga adunay gipakitang pagbasol sa iyang mga kabuang. So gipasaylo siya sa iyang tatay. Pero pagkasunod adlaw, gitimbrihan sa tatay ang iyang kamanghurang anak. Anak, ikaw na ang magdumala sa atong tindahan sa Picas Barrio. Maglisod na ko og salig sa imong manong karon. Ang naa sa hunahuna sa iyang tatay, gisaligan ko siya sa akong kwarta sa una pero iya lang kong gitunto. Lisod na kun musalig pa ko niya. Pero mga kaigsuunan, lahi ang atong Ginoo kun siya mo pasaylo. Ang iyang giingon, dili ko na hinumduman pa ang imong mga kasalanan. Dili lang niya pasayloon ang mga nangagi, kundi iya pagihapong piyalan ang iyang mga katawhan ug mga bililhon nga mga talento. Dili niya sila dudahan. Ang gugma niya alang kanila magpabilin. Maihinungdan nga daghang mga badlungon sa una, kunya nadawat nila ang kaluwasan gikan sa Ginoo karon nahimo ng mga pastor o Sunday school teachers. Galamito na sila kaayo sa gingharian sa atong Ginoo. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Dugang pa, dili sa Ginoo hinumduman ang atong mga kasalanan sa iyang pagdistribute sa iyang mga reward o ganti. Nay mga tatay nga naghilom-hilom lang, nagpailob lang sa iyang anak nga badlungon, pero sa hapit na siya mamatay, kung muhimo na siya sa iyang last will and testament, didto na siya manimalos. Nagani tatay nga miingon sa iyang abogado, attorney, hatagi og pulo ka hektarya si William kay sa tibuok na akong kinabuhi wala gyud siya magpabadlong nako. Pero si Cardo hatagi lang og 5. Daghan na kaayo og nausik ning tawhana sa akong mga gipiyal kaniya. Dili pwede nga dili siya makaamgo sa iyang pagkabadlungon. Ako na siyang gipasaylo pero kinahanglan mapahinungdan pud nako ang akong anak nga buutan si William. Masabtan nato ang maong tatay kung anong iya tong gibuhat. Pero ang atong Ginoo dili ingon ana ang iyang buhaton. Kun mo pasaylo ang Ginoo, muhatag gihapon siya sa tibuok nga inheritance. Iyang ihatag ang langit bisan pa sa pinaka number 1 nga makasasala nga naghinulsol og mituo kaniya. Equal ang madawat ni Maria Magdalena sa madawat ni Pedro. Equal ang madawat sa kriminal nga giluwas ni Kristo didto sa cross ug sa madawat ni Apostol Juan. Here is a blessed forgetfulness, my dear friends. Unsa may imong maistorya niini higala? Is your heart drawn by a mysterious inspiration to the foot of the cross? Duol kang Jesus karon. He forgives completely and He will remember your sins no more. Nganong nagduda ka pa man gihapon? Miingon na gani ang Ginoo, as high as the heaven is above the earth, so great is His mercy above your sins, and so far does His grace exceed your thoughts. Pero miingon gihapon ikaw, dili ko niya dawaton. Unsa man dayang buti pasabot ni ining bersikuloha sa Hebreyohanon, kining giingon diri nga, He is able to save unto the uttermost. Or kining giingon sa Juan 6:37, si bisan kinsa nga moduol kanako dili ko gayud isalikway.
Muingon paghihapon ikaw nga wala tingali ko'y labot ana. Unbelief ang tawag ana higala. Do not be so faithless. Do not die in your unbelief. Nganong giluwas ni Kristo ang kriminal dito sa cross, unya ikaw dili niya kayang luwason. Si Maria Magdalena, si Pablo nga kanhi manluluto sa iglesia, who called himself the chief of sinners, silang tanan giluwas o gidawat sa Ginoo. Why do you foolishly conclude nga isalikway ka sa Ginoo? Higala nga naghinulsol karon sa imong mga sala. Ayaw ipakabakakon si Jesus. Misaad siya nga papaso niya ang imong mga sala ug dili na niya hinumduman ang imong mga kasalanan. May the Lord give you His blessing of repentance and faith for His name's sake. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong takna tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausa pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga ipagpahulay, alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro Hangad sa Unidos. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.